Maayong gabi mga higala ug mga igsoon na nasab kita kini ang inyo gato ang programa sa Kulo Kabildos pagtung Katoliko nga gipasugdan gipangunahan sa Catholic Apology International. Inyong ubos nga alagad isus pagtung Katoliko sa Ardisan uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtung Katolika. Sa ngalan sa Manong sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. O Maria, gipanamkon nga walay sala, igampo mo kami nga bidangop kanimo, kang tanang mga wala bidangop kanimo, ilabi na ang mga mason among itugyan nga kanimo. Sa ngalan sa Amahan sa Anak Espiritu Santo. Amen. So welcome sa tuang programa again sa Kulo Kabildos pagtung Katoliko uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtung Katolika. Pasensya na kaayo ha. Late ang atuang tawag ining pagka-present ining maong gitawag video kay lagi karong adlaw na busy gid in town kita. So ayaw di mo kalimot sa pag-like, share, follow sa atong mga Facebook page dali Catholic Apology International Official RJ Sando II TV and sa ato pud nga Kuya Apologist TV. O karon naka-live pud karon ang Baryo Kawayan sa ato ang tawag ining YouTube channel. Bali at wala siya kabuok bali upat na dali Catholic Apology International Official RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV ug kanang Baryo Kawayan Religious Forum. So pwede sa mo makasend na og super stickers, super chats and the super thanks. And magpasalamat pud ko sa mga igsoon natong mga Katolikong kanunay nagkatabang nagasuporta nining programa. Daghan kaayong gitawag og salamat. Ug sa buot pangutabang nining atong programa, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang pinagustong mga account numbers na sa mga screens kanang nagdagan nga information o usab pwede sabihin ninyo i-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. And announcement kadtong ato ang LCA gathering nato mahitabo this coming Domingo, November 12 dito sa Dagat Fiesta. Dagat Fiesta ang tawag ining venue. So katong sa gustong mo adto, sa gustong katong mga taga Davao ug duol ra sa Davao, gustong mo attend, gustong mo adto ni anang maong gitawag og gathering, pwede kaayo mo mag-adto. Ang ato ang oras is alas 9 hangtod sa alas 5 sa gitawag og sa hapon. So ang ato ang venue again, Dagat Fiesta sa may tawag ining Lanang Davao City. May mataylaing makita din na. Sa una na formerly Dagat Derina. And nindot na kay whole day gathering na, so naatay mga nindot nga mga iskutanan, so whole day lectures ang tawag ining mahitabo and mga open forums ang mahitabo sa gitawag og gathering. Okay, so yun. Okay, so yun. Karon ang ato ang tawag ining nga topic, wala bagyo relihiyon nga makaluwas kay sa tinuod lang kining ato ang mga topic nga gihisgutan last kining ato ang sa bani last nato unsa gyud ang relihiyon nga makalawas, unsay basihan nga ang simbang Katoliko tinuod nga relihiyon. Posted na pagkahuman karon ingon man sila di mo mutuan na kay wala magitawag ining nga relihiyon nga makaluwas tinuod biya na kanang walay relihiyon makalawas kung kanang gitawag og punduka gitukod lang tao. Ngano man kay again always ako nang ginabalik-balik sa tuang program nga ang tao dili magid siya manluluwas nya. Jeremias 17:5 nga tinunglo ang tao nga musalig ra pud sa tao. So kung kanang punduka or kanang siktaha nga imuha or ato ang gipasakupan, ang nagtukod gani ana, alien gani or abot akong pasabot tao ra gani gatukod ana. So kanang gitawag og punduka di gyud na makaluwas. So tama ra pud nga mosulti sila nga walay relihiyon nga gitawag og makaluwas. Ngano man kay syempre kabalo man ta nga ang tao dili manluluwas kanang ilang pastoy, kanang ilahang gitawag ministro, kanang ilahang mga founders, kanang napay giingon nga appointed son of God, angel, propeta, naapay divine master pope, o yun. Dili man na sila mga manluluwas. So kanang mga sekta nga ilahang gipangtukod di gina makaluwas. Mo nang tama ra gyud nga moingon sila nga walay relihiyon nga makaluwas kanang mga born agoy samot. Di ginatawag ining makaluwas. Ngano man kay siyempre kanang ilang mga founder dili man amo ay manluluwas. Nagkinahanglan pud na og tawag ining kaluwasan. So kanang ilang mga founder nga dili manluluwas nagkinahanglan pud kaluwasan, iyang problema nakikompetensya sa ato ang Ginoong Jesucristo nagtukod og ilahang kaugalingong relihiyon. Nagtukod og ilahang kaugalingong pundok nya pagkahuman ang pinakapait kay ilaha pang gipasanginlan ang Ginoo nga mao kun gatukod sa ilang pundok. Di ba? Samot na masuko ang Ginoo ana.
Kamot na masuko ang Ginoo ana kung tawag anang ingon ana nga dagan. So tama nga walay relihiyon nga makaluwas kon kanang relihiyon na gitukod lag tawo, gitukod lag ministro, gitukod lag gitawag og pastoy, di gyud na makaluwas. Ngano man kay mo lagi gingon ang tao again dili man mao ang manluluwas. So karon ang atong Ginoong Jesucristo kasya man ang manluluwas, nya ingon pa ni San Pablo Efeso kapitulo 5 bersikulo 23, siya mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So therefore na ay makaluwas nga reliyon pero kaptong reliyon nga tinukod og manluluwas. So mo na mga higalang may igsoon pangutan-an na inyohang mga silingan din na nga nagpasakop og mga sekta. Pangutan-an na sila kinsa di founder ang inyong pundok. Kaya kung ang tubag anak dili ni si Kristo ay madisgrasya gyud ang ilang mga kalag. Unya kung si Kristo magalang ilang tubag, pangutan ado ang ilang kayasayan ano sa agatukod, agasugod. Di ba? Ngano man kasi Kristo nagtukod tuig 33. Nya pagkahuman ng ilang pundok natukod 19th century, 18th century, 20th century, 17th century, 16th century, 15th century, pababa. Oh, okay lang kung tag first century sila natukod. Nya mga sila sa first century may natukod kay nituo man mas Biblia, wala din as Biblia. Nga nahimo kang tinuod nga pundok tungod kay nagbasa kang Biblia. Wala eh. Wala na sa Biblia. Onya ang sulti sa tong Ginoong Jesucristo, ingon pa sa tong Ginoo San Mateo 28:20, panlako ang mostibo kalibutan, paghimo mga tudunan, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa gyud mo ingon si Kristo nga la pagbasa mo kay para mahimo mong tawag anang ako ang sakop. Mo binang ilahang kuan, di ba? Puro lang Biblia, di ba? Sumala sa Biblia. Pag di nakasulat sa Biblia, dili tinuod. Mo man na ilang trademark. Sa 63,000 ka mga sektang denominasyon nga milukop sa tibuok kalibutan, uniform na ang ilang pagtuo, Biblia lang. Kung di mabasa, di pinuod. Pero tanawa, sila pud mismo ang unang may kontra sa ilang gitawag og pagtuo. Ano man, kaya kanang ilang mga founder, wa man na nabasa sa Biblia. Pero kanang nituo man sila. Di ba? Ikaduhang tawag anang punto, kanang ilang pagtuo nga Biblia lang, wa man sa Biblia. Again imbento ng Luther. Imbento na ni Luther kanang moingon sila nga Biblia lang tuuhan. So karon, si Kristo nang tukod og iyang iglesia before 300 years or before for almost 400 years, kinang iyang simbahan wa may kibit-bit ng Biblia. Pero ingon ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pagingon niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pasabot na ay mga responsabling tao nga iyahang ubanan aron iyahang padalan sa Espiritu Santo aron mo imutudlo. Mahitungod sa gitawag og kamatuoran, dili ba? San Juan 8:32 ang kamatuoran maghatag kanato gitawag og kaluwasan. So buti pasabot ang kamatuoran iyang gihatag ni ining maong gitawag og simbahan na aron ang tao si bisang kinsang tao nga mopasakop og mutuo ni ini makabaton og gitawag og kaluwasan. So kung dito ka mo pasakop anang ilang pundok na gitukod lag Amerikano, gitukod lag Filipino, gitukod lag Hapon, gitukod lag Insek, gitukod lag Koreano. Tingkagol gyud na sa impyerno ng inyong mga kalag. Wala kini nga ang mga higala nga mga dili katoliko nga nanimati ni atong programa pag na matulog man mo karon no. Nya sudungan ninyo na inyong asawag, inyo ang tawag ining mga anak. Nya una din ba nga oy pagpiyong sa kong mga mata ug mamatay ni akong asawa, mamatay ni akong anak. Kinsa may muluwas namo? Yung si Kristo. Kabalo ba ka si Kristo? Kaila ba ka si Kristo namo? Nga naman kay dili biya basihan nga tungod kay nagbasa kang Biblia, tungod kay nanudlo ka mahitungod sa Biblia, tungod kay dili tungod kay nituman ka sa nakasulat sa gitawag og Biblia, iya anak ka karian sa gitawag og sa Dios. Dili ay. Di ba? San Mateo 7:21-23. Nagwali na gani Apolos Ginoo, gibuhat na gani ang tawag ini nasulat sa gitawag bulang kasulatan. Pagkahuman nag-ayo pag mga masakito, naghimo pag mga milagro, naghawa pag gitawag, nagpahawa pag mga yawa. Idog ako sa saging. Nagpahawa pag gitawag og mga yawa, pero ngano ningon man si Kristo nga pahawa kamo mga dautan, wa ko makailan ninyo. Ngano man kay wala man nila gisunod ang kabubuton sa Dios. Unsa man ni kabubuton sa Dios? Ingon pa sa Dios mismo kay kang Ginoong Jesucristo, pamati kamo kaniya. Nya unsa may gisulti sa tong Ginoong Jesucristo nga pamati kamo kaniya? Sulti pa sa Ginoong Dios nga iyahang gitawag og amahan. Unsa may sulti ni Kristo?
nga dapat dito ta mamati niya. San Juan 19 ang musulod kanako maluwas. Nya kato po nakasulod na niya, nya wa nagpabilin dito niya. Ingon pa ni Kristo, ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sangapot lon ibalibag malaya hangtod kini dauban. So buot ipasabot na ay relihiyong gitukod si Kristo. Unya na ay gitawag og saad kining relihiyon na nga gi tukod sa tuang Ginoong Kristo. Eh ang pangutana, unsa man ang relihiyon na karon? Kung mingon dayon kog Katoliko, mingon kun angkon naman ka. Grabe kay mo kusog mo tawag ining mo angkon. Aw, tinuod bitaw. Giangkon gid na namo Pero ang kalainan namo nga kami mo angkon ug kamo mo angkon, ang samo amanggod kami mga Katoliko nami ebidensyang ilatag. Buti pasabot pagbabasa mig Biblia, pananglitan kanang San Mateo 16:18 ingon si Kristo, ako ang simbahan. Mingon ming Katoliko kanang gingon din ang akong simbahan, refer na sa simbahan Katolika. Ngano man kinang mo ebidensya. Kung sa mga ebidensya kanang kasaysayan. Dili mo ginamulimod ng kasaysayan. Dili ginakuan, dili gyud na mamakak ng gisulti sa kasaysayan. Bisan gani mga dili Katoliko nagagamit biana. Labi nagkanang musupak sila sa tawag ini nga simbahang Katolika, mangita ginagbangag. O, di ba? Magamit ng kasaysayan. Pero sa kasaysayan sa pagkatukod sa Iglesia Katolika, Apostolika Roma, di na sila mabasa. Nga naman, manlipagrong man sila sa kauaw. Ganang manlipagrong mas kauaw, ilahamang madunggan, ilahamang tawagan ng mabasahan. Nga ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Roma na Iglesia gitukod ni Kristo. Prueba, biblically speaking, ngano makaingon ta nga ang simbahan Katoliko mo ining gitukod ni Kristo mo nagikan sa Jerusalem. Di ba sa Lucas 24:47, ang pagwali magsugod sa Jerusalem, asa nagikan ang simbahan Katolika? New Book of Knowledge, gikan sa itaas nga lawak didto sa Jerusalem nagikan ang simbahan Katolika. No, pagkahuman kang Kristo natukod sa iyang panahon sa 1st century, particularly 33 AD. Ang simbahan Katolika, kumusta man ang simbahan Katolika? Same gyapon, the New Book of Knowledge, ang gisulti, ang edad aning maong gitawag og simbahan na almost 2,000 years old na. Karon nga panahon na may matag almost 2,000 years old nga naman kay ang edad sa simbahan karon sa 2023, ang edad niya is 1,990 years old na. Sunod, unsa pa sunod? Gikan sa una, tawag ini nga gikan sa Jerusalem, pagkahuman 33 AD, ikatulo si Kristo gid mismo nagtukod. Kadag hindi lang kay New Book of Knowledge, naapay Encyclopedia Britannica, naapay Encyclopedia International, naapay Young Student Encyclopedia. Daghan kayong tawag anang gisulti sa kasaysayan nga ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana si Kristo. Mingon sila, wala man na sa gitawag og dili man na mabasa sa Biblia. Usimitan o man na Biblia di ay church history. Ang Biblia salvation history. So diha to makita katong gibuhat ni Kristong kaluwasan, diha to mabasa. Pero ang kasaysayan sa iyang iglesia after sa pagkatukod asa ni abot, nilungtad pa ba kini hangtod karon? Hindi mo na mabasa sa Biblia. Nga naman kay ang Biblia, salvation history, dili sa church history. So, siyempre, kay iglesia man nga ang tawag ining topic, so, naturalmente, nga mabasa gyud kasaysayan sa iglesia. Karon, ang pangutana, kining kasaysayan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, itapik ba na sa mga ministro o mga pastoy? Dili ay. Anong dili man na nila itapik? Anong dili man na nila itugan ang tawag ang tinuod kay mahubas man ang ilang bulsa. Mapas mo man ilang pamilya, di naman kay eskwela ang ilang mga anak kay nagsalig naman in town sila sa tawag ining bulsa sa mga membro. Di man kag tanawa kining mga nanimati unutan o sa tuang programa nga mga dili Katoliko, mga higalag mga amigo ha, mga amigo na to nga mga dili Katoliko. Pamalandungi ragud ninyo. Si Pastoy, nabuhi si Pastoy. Di ba? Namina mo, grabe ng wali ni Pastoy, grabe. Pero mo nagtanaw ba nga, ang inyong gibuhi, di lang kasi Pastoy. Apil pa yung asawa, apil pa yung pamilya, nya pagkahuman ka na pag yung gipalit sa iyang asawa nga tawag ini mga alahas, gipapa-eskwela niya sa iyang gitawag og mga anak, gikan na sa inyohang tawag inang abuloy sa mga taggawali ni Pastoy. So, buti pasabot, kamoy nagbuhi sa pamilya ni Pastoy. So, kung itudlo sa mga Pastoy nga tawag ining ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, Iglesyang gitukod ni Kristo, or ang kasaysayan sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, itudlo nila na
Nya mutug-an sila tawag ng tinuod, mahubas gud ang ilang bulsa. Di sila kapa-eskwela sa ilahang gitawag og mga anak. Mao na nga sa ilang itawag ani pang tudlo, di gina sila moingon nga Iglesia Katolika iyan ni Kristo. Tanang daot ilahan ng ilabay simbahan Katolika. Para ingnon nga kining simbahan na ayo di natutuuhan kay daot ni hugaw ni. Mao ni style nga tadlawa. Di jud ka makadungog ana nila nga muhatag silag appreciation or recognition i-recognize nilang simbahan Katolika nga mo'y responsable nga ano na ay Biblia, mo'y responsable nga ano nakita Dios karon, mo'y responsable nga ano nituo tag Kristo karon. Kaya kung wala pang simbahan Katolika, wa may protestante. Kung wala pa simbahan Katolika, wa may mga born agoy. Di ba wa mas lamanalo, wala na sila. Kung wala simbahan Katolika, wala nang ilang mga pundok na nag-exist karon. Tungod sa simbahan Katolika na ana sila. Dili tungod tigisunod nila ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kun dili nakigopetensya sila sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nga mao ang simbahan Katoliko. So mo na bantay-bantay ta mga higalag mga igsuon ngano man kay si Kristo gyud nagtukod gyud og iyang iglesia. O kining iyang iglesia naagisaad. Naisaad ang iglesia. Sumala pa na San Pablo, si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. So kasi man ang manluluwas sa iglesia nga mao iyang lawas, unya wala ka sa iyang iglesia, unsa may tabo nimo? Kung wala ka sa iyang simbahan, unsa may tabo nimo? Maluwas ba ka? Makaya ba nimo luwas ang imong mga anak? Makaya ba nimo luwas ang imong asawa, imong pamilya, imong ginikanan, imong mga igsuon? Mahal man ka nato, gihigugma man ka nato mga ang atong pamilya, nga atong igsuon, nga atong asawa, nga ato ang tawag ini nga mga anak. Gitanawa. Nya imagine daw ninyo sa inyohang tawag anang unahuna nga mo ni makit-an ninyo nga nag tawag ina nagsagit, nagpingit sa kasakit tungod tigdaubag sakto sa impierno. Nga naman kay mali ang desisyon nga inyohang gisudlan, inyohang tawag ining gihukman kung baga nga instead of magpasakop ta sa iglesia iya ni Kristo, dito hinon nagpasakop sa iglesia gitukog tao. Nya again no, Jeremias 17:5, tinunglo ang tao nga mosalig sa tao. Nya tuo kay mo ni pastoy nga tuo kay ko ano kay tawag ini nga pastoy gahawd kay tawag ini Biblia. Nya pangutan-ada pastoy, pagkamatay nimo sure ka luwas ta ka. Nakatubag. Panapayuban pud nga luwas naman ko, gipangluasan ra mo. Ani ba? So naay relihiyon makaluwas. Katong relihiyon nga makaluwas gitukod og manluluwas. Tinuod tong wala relihiyon makaluwas kung kanang relihiyon na gitukod og dili manluluwas nga maura ng tao. Muna karon mga higala mga igsuon, inyohan ng tawag na makit-an palibot kung naay makit-an nga mga di Katoliko, pangutan-a dayon. Isa di founder sa inyong pundok. Bingon ganig si Kristo man ang amo ang tawag anang founder unsay imong ebidensya? Biblia o sige daw basahan nas Biblia daw nga kanang inyong simbahan karon kay inyong gipasakupan mo na gito ko ni Kristo. Okay, may masalag sumala man sa tawag anang tudlo, sumala sa gitudlo. Ay daghang kay tawag ana nangangkon ana. Tanan kanang 63,000 ka mga sektag denominasyon nga may lokop sa tibuok kalibutan puro nagaangkon. Nga puro sila gatudlog sakto. Puro sila gabasi og tawag ining Biblia. Pero tanawang kasaysayan, sangko na kang Luther. Simbahan Katolika nga ilang pasingin lang nga, dili man namo iyan ni Kristo. Pero tanawang kasaysayan, gikan mismo kang Kristo. Yon, sa wala pa nakapag-follow sa atong page, i-follow ninyo ang atong mga page RJ Rolanzano II TV Apolia.argumento Kuya Apologies TV page. O pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Ug usab sa atong mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels Dalay Catholic Apologies International Official RJ Sano II TV ug sa atong Kuya Apologista TV. Aganda pwede sa mo din ha mag-send og super sticker, super chat, and super text. And also sa Barrio Kawayan na Religious Forum. Yon. Isog na naman po na to. Kini naka-live ni karon sa tawag ining Barrio Kawayan na Religious Forum. And pwede sa mo again makasend dito og super sticker, super chat, super thanks. And sa mga Katoliko nga gustong mutabang kay until now nanginahanap pagid kaayo kami sa tabang ninyo, sa gustong mutabang sa atong program, pwede ninyong ipadala inyong tabang pinagi sa ato ang mga account numbers, kung account na mga screens kanang na nagdagan o usab pwede sa mo mag-message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat. Okay, so kato lang una
So kaya ato man gisugdan ang atong program sa pag-ampo ato po kining tapuson pinaagi sa pag-ampo. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse to thee, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Okay, sa ngalan si Bug Pwersa sa TV Apulia Punturgumento Kulo Kabildos Pagtuong Katoliko, gipasigdan gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International sa mga kaubanan sa LCA, gusto ng mga Katoliko nagatabang, nagasubaybay o nagasuporta ni ining maong programa, kini yung ubos nga lagad ug Hesus pagtung Katoliko si RJ Sir, tempora yung malimit kaninyo ug moingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defenderi. Maayong gabi iking tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.